Suspitsado sa pagpamusil patay sa negosyante ug lubi nga mangod kuray usab na pasakanag kasong murder. Ang report ni Femari Dumabok. Napasakaan og kasong murder gahapon Enero 2 kining lalaki nga nahulikam nga mipusil patay sa usa ka negosyante. Gitumbok nga suspitsado mao si Joseph Abarquez taga Barangay Pardo Dakbayan sa Sugbo. Siya kining giilang nga nahulikam nga nagtap-tap sa iyang naw nga nagbitbit og balde diin gitago ang iyang armas. Mato ni Police Major Marvin Inocencio, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga atol sa pagpamusil niadtong gabi sa December 26, nakabalos pa ang biktima nga si Hermogenes Reyes. Nakita sa CCTV nga nakalabay pa ang biktima gamit ang sundang nga nakaigo sa suspect. Kinsa nadala sa tambalanan ug kritikal karon ang iyang kahimtang. Joseph Abarquez, yung murder incident natin last December 26, di naman natin naasahan na yung magbubuko mismo ay nalabay niya yung sundang. So na-hospital din, na-admit sa hospital yung suspect. Kaya napuntahan kagad yun ng tropa. Identified yung kasi dahil sa utang na yung 3,000. Samtang nadakpan usab ang suspitsado sa laing kaso sa pagpamusil sa usa ka babae sa sitio Manangado sa Barangay Tabunok nitong December 21. Gilang nasikop nga si Jose Roy Romares nga nasikop nitong December 29 tungod sa paghupot og di lisensyadong armas. Sa investigasyon, nasuta nga siya ang responsable sa pagpamusil. Samtang gisubay usab kung siya ba ang suspitsado usab sa pagpusil patay kang Mark Mansha netong December 25 sa susamang lugar. Na-arrest natin siya sa RA 10591. So nakakulong ngayon to, nakag-coordinate na tayo sa family to file murder case against the suspect, and then yung allegedly na siya rin ang suspect dun sa ating December 25 shooting incident that will be subject for investigation. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.